Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Habang buhay nga nung diliman masabot ang akong bation ko na kung si Andrew na ang akong una-una. Unsa may ako buhaton ini. Masagdan ka na ako si Lucy nga masuod og si Andrew. Pero rapist si Andrew. Iya kong girape. Rapist siya. Kinala ako naman siguro. Andro! Oh, Andro! May balita ko ni mo. Teo, nausap ka. Nganong God. gusto man kay ka? Kanang, may dautan kong ibalita ni mo, pero di pa hinuuni kumpirmado. Sige na, isulti na. Kaya may buhaton pa ko. Andro, may nakakita kang Alex Oh, unsa? Diin, Teo. sa usa ka ospital. Migawas siya gikan sa usa ka ospital. Oh. Buhi si Alex. Posible, Andro. Kinala ba siguro? Oh, may tawagan ka, Andro? Oh. Kinala to ba siguro ang tinuod? Hello? Susihan bahay ni Alex. Kung may masigpatan ka nga, sama niya bayon. Kinala ba siguro ta? Kung buhi pagin si Alex o patay na. O sige, bye. Andro, unsay buhaton mo kung buhi man gyud si Alex? Tiwasan mo man namong away, tiyo. Pero, may lalim ko buhaton. Una pa niya. Dili man ko makatuog. Nahinanap na kong maayo sa JR. Pero ako, wagit ko makatuog. Oh, uy, sa maron? Oh, may mga tunog na nagdagandagan sa taas. Usap kayo dito po sa taas. Oh, ako rin sa sihon. Oh, kisa mo! Ano niya? Sa man dapat ka kunay mo tangan. Oh. Oh. Ni ako sa kwarto. Kisa man ni kwarto. Si JR. Si JR. Oh. Cellphone. May cellphone di. Oh. May text. Para ako ring text. Okay ra ang imong anak. Relax lang, Jessa. Oh. Kaysa man ka! Kaysa ka! Kaysa mo! Oh, lakabultahan! Mga salbahes! Pagawas ako na yan, dire! Pagawas ako! Kinsa ka ba, ha? Nga nung gikidnap ko ninyo? Kinsa mo? Oh. Kanagan na pagkaon ni Mugda? Kinsa ka? Kinsa ka? Ayaw una paglakaw! Sultihin ko kung kinsa mo! Ugahin na nga akong anak!
ha, dire! Pagawas ako! Pagawas ako ninyo! Usahan na ba isang ko ninyo? Kaisa man yan mo! Saan masap na kita buha? Nga nang may bikidnap na masap na ako. Huwag si JR. Huwag saan na magkaang nahita po ni JR. Oh, si JR ka nang nasa karta. Giyasa ninyo ang akong anak! Nga nang wa siya maglihok! Uy, salbahis! Nga nang dili ka man mo tumag na ako! Unsa ba inyong plano na ako sa kong anak, ha? Unsa man! Ayaw na pagawas! Ayaw na pagawas! Unsa ba tumag ako! May gawas na sapsiya! Igol na niyang gihato din si JR! JR! JR, anak! Kaysa makanin nila si JR! Oh. Nay, nanok naman din ni siya. JR, anak! Oh. Nay, iyong mga gamit sa kilid. JR! Unsa naman sabdig na hitabo na to, anak? Kinsa maganing mga tawhana? Tuwa na sa kwarto si Jessa, o ang imong anak. Maya, sa mga imong plano, ha? Gusto kong biyaan mi ninyo din eh. Sige. Wala problema. Sige. Biyaan mo na mo din eh. O niya, tao galami kung may isugo ka na mo. O ipabuhat na, ha? Wala. Wala ko ipabuhat mo din ito. Ang ako lang ipapalihog ni Mamoy at iba na. Si Robin na yung bahalang mapabili din eh. Mayo kayo wa makailas Gisa niya. Sige. Kung susihon ang dapit diin, makitaan sa itong mga sakop si Alex. Mao ka nang gusto ko ba siguro? Kung buhi ba o patay na gid si Alex. Sige. Naibaw na ko kung unsay akong buhaton kung si Alex man ang nakita sa itong mga tao. Sige, tiyo. Magkanakaw naman. Sige, Andrew. Ikaw nang bahala din eh. Kinala masulog ko akong anak ko si Jessa. Kung kinsa man yung nagpakidnap na sa ako, nabuang nagit siya. Kay sayo na kay siyang ikiyasan kay dili sirado ang mga bitana. Saan masabnag ito po, Naningkamot bang gani ko nga magpalayo sa mga kaina. Kaya dili ako gusto nga doon na pa'y magkapasakit mo ni JR. Unya karon di anasabdi. May mikidnap na sabna mo. Unsan masabdi? Mangita ko kay kiyasan na mo ni JR. Oh, si Armadini. Oh, gusto mo na yung mga buwak sa CR? Mga preskong buwak. Oh, my God. Ako nga ka nang nasuwat ibabaw sa card. Para ako gini. I'm sorry, Jessa. Oh. Unsa ni? Ngano I'm sorry naman ang nasuwat ni. Sa makibuti pa sa buti ni. Kisa mo nang nagkidnap na mo ni JR. Ngano na nga yan siya pasaylo.
Nailaing pultahan. Para asam ka lang. Basi padung na sa gawas. Pultahan tit paingon sa... Kamay nga din. Magkagawas na ko. Magkagawas na masi... Dili. Kataas sa paril. Huwag dili makita ang gawas. Pero... Napuno sa buwak ang Arden. Huwag... Huwag na ay duwaanan sa mga bata. May gamayng bamboo house. Kang kinsa mo kining dapita. Huwag ganong gibutang mamidinin sa JR. May ref pa na din eh. Puno sa lutuunan ang ref. Ug may lutuanan pa din eh. Kompleto kining dapita. Kinsa magit ka ang nagbutang na mo din ni JR. Andrew! Oh, Andrew, nasusi na namo ang bahay ni Alex. unya. Unsa inyo ko ang kasayuran? Ha, tiyo? Tuwa pa ang inahan ni Jisa dito. Oh, unsa? Paitay ni mag-inusara na lang ta. Ni atuot ko ni nindot nga bahay ni Alex. Pero wa ko'y nahot. Ug hangtod karon, wa pag'y balita ni Jessa. Ako yun din sa ang tanan. Ako yun. Wa ko'y hinungdan nga pagkaidahan. Salbahis kong pagkaidahan. Ginoo, pasayloain taon ko sa akong nabuhat sa akong anak. Karon pa ko makaam ko nga importante kaayo siya nako. Tabagin taon ko, Ginoo. Uy, may tao. May tao? Ma, si Alex ko. Alex? Ni Aka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!